Indot kaayo kay dinhi makita nato ang debosyon nato labi na sa atong patron, Our Lady of Peace and Good Voyage. Ginapahinumdum sa ato ani ang role sa kinabuhi nato sa atong journey sa atong pagtuo. Nga pirmi kita ginatawag nga mosalig sa providensya sa Dios. Nga ipalaw nato ang atong kaugalingon, ang atong kasing-kasing na bag-uhon. O pirmi magsulti, yes, sa kabubuton niya, whatever the costs. Kita naman nato sa first reading, perting taasa, sa Genesis. Nakita nato ang isa ka komplikado nga storya mahitungod kang Isaac, Rebecca, Jacob ug si Esau. Ang storya kung asa na ay human weakness, na ay pag-deception, na ay tawag nato anang pag-ilad yun. O makita po nato ang providensya, ang misteryosong providensya sa Dios. Bisag si Jacob, nakita nato, giilad niya ang iyahang amahan, si Isaac. Pero makita nato kung unsa ang larger narrative nga gustong mahitabo sa Ginoong Dios. Na kung asa gusto gihapon niya nga ifulfill ang iyang saad dito sa mga tao nga mga imperfect, nga mga makasasala, sama ni Rebecca ug ni Jacob. Bisan sa nga ng mga tao, ang Dios nagalihok gihapon. Bisan sa dili mga perpekto nga mga situations, makita po nato dili nga mosulod gihapon siya bisan sa mga failures o sa atong pagka-brokenness. So unsang ipakita ni Maria sa ato ang dinhi, na kining kalibutan nga puno sa walay kasiguruan o sala, ang plano sa Dios still prevails. Masunod gihapon, mao gihapon matuman. Mao nga si Maria nahimong usa ka babaye na kung asa ang kaluwasan ni sulod dinhi sa kalibutan. Dili pareho kang Rebecca nga kung asa ni gamit siya pagmanipula. Si Maria ni cooperate siya fully and purely sa grasya sa Dios. Ang iyang fiat, kung asa siya ni sugot, nahimong modelo nato sa total trust ug obedience sa Dios. Sa ato ang responsoryo, makita nato kasulti dayga ang Ginoo kay siya maayo. Tinud magyud ang kinabuhi ni Maria, continuous nga pagdayeg niya sa Dios. Sa Magnificat pa lang makita nato iyang kanta, ang puso ko'y nagpupuri. Wala siya ni dayeg sa Dios sa panahon lang kung asab na ay kalipay, kabaluta sa iyang panaw sa way kasiguruan, gikan sa Annunciation magpadulong sa krus. Ipakita ni Maria kung unsa ang tinuod nga kalinaw o grasya. Dili ni siya gikan kung asa kita gapangitag mga tubag, kung dili mosalig sa nagahatag og tubag. May lain kung dili ang Dios. Sa Ebanghelyo nato, na-encounter nato ang usa ka pangutana mahitungod sa pagpuasa. Si Jesus ang tubag niya, ang iyang tubag sa atua. Walay tawo nga magsulod og bagong bino ngadto sa daang sudanan nga panit. Kay kung iyang himon kini, magisi ang sudanan ug unya ang bino mausik ug madaot ang sudanan. Hinunua ang bagong bino isulod sa mga sudlanan nga bag-o aron dili maunsa ang bino ug ang mga sudanan. Kining mensahe dili lamang ni mahitungod sa mga external nga mga practices nato, mga rights nato. Usa ni siya ang gipasabot ani niya pagkabag-o interiorly sa ato ang kasing-kasing, sa ato ang kalag. Ginatawag kita nga mga magasunod kang Jesus, mga tinun-an, nga ablihan nato ang atong kaugalingon sa pagbag-o nga gihatag sa Ebanghelyo. To let go of old ways sa ato ang huna-huna o sa atong pagpanginabuhi na kung asa dili na makakontain sa grasya nga gusto ang Dios ibukbok sa atoa. So kaniya ang mensahe gyud sa ato ang debosyon kang Maria. Si Maria ang bag-o nga wineskin, ang bag-ong panapton. Siya ang vessel na nagdala sa bagong bino, si Jesus. Sa iyang pag-abri, sa iyang openness, sa iyang pagkamapaubsanon, sa iyang pagka-receptivity, sa pagka-receptive kaayo sa pulong sa Dios, nahimo isang perpektong modelo kung unsa ang
pagpasabot sa atua kung unsay pagkabag-o sa atuang espiritu. Wala siya nikling sa iyang mga plano o sa iyang mga expectations, kundi gipaalaw niya ang Dios nga siya ang musulat sa storya sa iyang kinabuhi, nga siya ang mahimong inahan sa anak sa Dios. So maigsoon ko dinhi ni Kristo sa atong pagkadeboto dinhi karon sa Lady of Peace and Good Voyage. Mga pilgrims kita sama ni Maria. Sa panahon nga kung asa ginatawag po kita sa ato ang pagpanaw, sa panahon nga naay kalinaw o kagubot, ginapahinumdom sa ato ang salig kita sa Dios. Na kung asa ang Dios nagalihok, di lang nato makita o di po nato masabtan. Sama ni Jacob sa Genesis, ang mga paths nato, ang ato ang maagianan, dili gyud siya straight. Sama kung asa pag-isulti sa ebanghelyo ang karaan nga panapton, unta ang ato ang makasing-kasing, sometimes rigid na kaayo, unwilling to change. Pero si Maria, gitudluan kita niya to be flexible, nga mahimo kitang faithful, nga mahimo kitang masaligon. Tinapahinumdom sa atua nga ang Dios nato makabuhat o mga bagong butang sa atua. Labi na kung ipaalaw nato siya sa mga bagong ihatag o buhat sa atua. So sa pag-honor nato sa atuang balaang Maria, ihampo nato kauban niya na unta sama kaniya na atay sama nga pareho sa iyang kasing-kasing, open, obedient, ug mapaubsanon. Nga unta ialaw nato ang Dios nga pag-uhon kita, nga kita pod mahimong mga bagong panapton sa binong, ready sa pagdawat sa grasya nga ihatag sa Dios sa atua. Sa atong kinabuhi, nga unta kita pod magkanta pirmi, dayga ang Ginoo kay siya nga ay. Unta ang Our Lady of Peace and Good Voyage mukauban sa atua sa kadalakan nato sa ato ang pagtuo, sa ato ang pagpanaw. Nga kung asa kita, musamot kita nga maklose, mapaduol sa ato ang Ginoo, ang anak sa Dios, si Jesucristo, ang tinuod nato nga kalinaw, ang tinuod nato nga destinasyon. Our Lady of Peace and Good Voyage, iampo kami.